Langin. Wala, di pa ako natuwan. Awa. Na siya sticky. Naway lang ko ha. Naghana ko sa amo. Lalat! Along, lami sugaw. Ang nag-video mo, jama-jama. Tarag pasuga. Dara mong bahaw. Ang baha, guys. Oh my God! Napay nakuha ni Galita na buak. Ato tanawon yung sud. Kay dako-dako naman si Jabo sina ni sud. Imo magising-singan Mayla. Nasa unod. Ato na yana para mahinlo. Nakanayilo mo na. Ano yung unod? Yung salab. Mana dyan sud. Kanayilo. Naman na siya. Nakuha rin mo na yung bunbun. Kana. Loan. Naon ras kamot. Diya tuslog suka. Kung naamoy suka. Alami Dagoy bis. Nakakaon. Lami po. Machay! Oh my God, Pajong! Ngabot na mo. Among master. Ngabot na mong import. Kay kani harami diri wa mo kuha daghan kay may kadyo ka mao. Dito ra mo kuan. Imong pag-asa nga makapamahaw si Ivy. Inahari ng dagat. Hari ng dapaw-dapaw. Giyaw-yaw. Pa guys, nakuha lamian kanon na. Lami itong kagali niya sa kaan. Sa labalab. Kan na matong pamahaw. Guys, umang sa dagat, hermit crab. Madakpon. Na siya sticky sa iyang bagaw, humok. Ano yung mga dagat? So, balik. Ayo guys, daghan diri, dapit. Oh my God, Tara itong ano ni. Napikas. Oh my God, napikas. Daghan diri dapit. Sa among primerong gituan gamadara, way kadyo mga bahay, ang suod, ang mga bahay way suod. Atong sudlanan ng talab. Pero ang langit Kuwan guys. Pajogin na may pajong. Gubao. Oh my God, love, nagkakano na. Atad nagulit ang isa. Ang kana. Kana. Ang kana. Kana atong kon ba. Ang bisa na imo pajong bitaro mo na to. Taro na to. Bao na pajong. Oh my God. Sugar ang uwan. Ang atong kuan ba. Unsa man? Asa man ita? Para gusugan ang uwan. Na, kan pas mo. Tawang dagat lang mo kuya wo. Oh my God, oh my God. Subuka. Oh my God. Look. Star nga weird. Ay, good night. Arang wana eh. Pero sagdira kay wa man may ko may pamahaw kundi may mo tiwasog. Panguha. Mahato na. Ready.
Grabing uwan na eh. Do, tawang uwan lab. Yawa, linya-linya. Oh my god, arawan na. Tarak pasuga. Uy. Isa mo na injo. Mo gawada da kana. Kani araw yung uskawra sa siguro. Nangila karon pa mga 10 minutes na lang diri. Puno ka na. Grabe. Yuwan na laman eh. Bisag dira kay para mas kalam magkapamahaw. Grabe sugawan. Hindi na makita ang bukid dito na. Lahat bang. Parang guwan na gyapon pero padayon gyapon para naman pamahaw. Okay, wait, pamahaw. Darang star. Alright, mangita doon dire. Sure ko na ni. Ay, wa man. It's a prank. Gamaya laman. Gamay guwana. Sa oras na mong kumuhag daw pa tataraw kung sa kadaghan na mong nakuha. Gawad. Mga gagmay man gud ang uban. At least nakakuha. Gamayara. Dako dako ganina. Daghan ta may kuha sa kay gagmadja magado. Pero kakani na laman ti singa na magdagko ba kuno sige. Tapos bagsod. Beda ko ba? Patay naman na. Nahilis. Wala patay na. My God. Lumag tagko. Bye. Oh, Milky Way. Oh, look at that. Milky Way, ha? Sige na. Okay, download. Daghag milk. Kani itong stop. Guys, among tisingan ning suwaki, ang daghang pagsuod, matapok pagsuod. Try. Oops, saan? Oh, nakakuha si Romeo gamay, ah. Gamay, pero basta din ako unod. Di kantigo, madlock ma. Oy. Ba. Ara. Uy, tarungan, natagak na. Sayang. Ara guys. Oh, lala. Klaro? Yeah. Klaro ka di? Of course. Close up. Halong, lamia. Lamia, uy. Okay. Ito stop oh. Ara guys. Pahindoan. Dagko mo sa runod, babay ka na itong ang gikuha. Dito pa kanay usa tao namuha ganiha daghan na gikuha. Uy nga ni. Yung tangiri. Iyo, pila ng kuwan lab. Yung mag-iapilaan ka ng mga kuan-kuan. Kung man nag-apil ra, apil ra. Idi, sorry. I'm sorry. Alam, Na! murag naon napil lang tunok. Dara. Pangkuha po ni mga ngani, uy. Alam. Ito man di time lapse. Hangin. Ginawa di pa ako nakuha. Awa. Oh, matagak, matagak. Sige,
Guys. Saan? Unlock sa pada. Among sa oras panguha dara ang resulta. Charan. Dami araw ni. Ara. Oda pa oda. Ngay may suka sa mong kuan. Kauban diri. Wala mo ka na. Nan na ila. Tag suka. Lam. Hindi pa nga juhay lang. Lab. Guys. Galawin ha. Ulala, super hang na gani akong diri ho hanga. Ang hanga akong diri wa. Magaha na mo pag pag day ba sa oil butang tungkuan. Madyo na laman daghan og suka kay gamay ra ti. Pwede maisod ang suka. Mga una ta guys, sali na mo. Mga anak tayo. Dara mong bahaw. Ang baha guys. Mga una ta guys. Dili oy mga una ta oh. Bahaw. Gamay ra tala ba? Mga karon wa tong kay sudan. Suka na metong sudanan eh. May May suka. Basin mapalig tas hangin hawa na tas. Sag uwan-uwan. Pamahal ko ni. Okay na na oy. Kaya pwede. Oh, Nakanon. Bahaw. Nakalami aning dapaw-dapaw kay lami jakan kung na mo tagat. Kung wa mo tagat, hindi dalo sa inyong bahay. Lami. ready to pump. Lami agad jud guys. Guys, ang lami. Uras day. Naway lang ko ha. Naghahan ko sa mo. Lala, super. Puno. Jaro ang kayilo. Hatag dapa-dapa. Padya. Mari padya na. Japa. Ang nag-video mo, jama-jama. Katawa Giorgio. Iya, kasi nga dako bag unod. Malilab ko na sa lab ah. Ha? Dito siya dako bag sud. Padya. Ayo na ninjo higupa. Lala. Just jara kagamay sud, Diyos mio. Madya sud. Ang hilisa. Hilis siya sa adlaw kung mag kani mabutang maana sa mahadal siya. Oras adlaw mahilis ang unod. Hawi din mo ha kay hotong kaon. Sarap. Ikaw na sana. Teman. Sugaw. Urut na mong kaon. Mara do. Guys, Oy. ngita ra bibigon sa among tripon. Bye. So napod ko na puhon ngita mi kun sa among tripon. Sunod na po Sunod ko na na dami. gadid among Yeah, bye-bye.